Sunod-sunod nga mga pagpangronda ang gilusad sa mga otoridad din sa Sugbo sa lain-laing mga investment companies. Kagahapon lang ang una nilang girumbo ang opisina sa Kabus, Padaton o Kapa Ministry. Kinarton nga mga dokumento isip ebidensya nakuha sa mga sakop sa National Bureau of Investigation. May tambag usab ang mga otoridad sa mga investors sa mga pamaaging buhaton aron mabawi ang ilang kwarta nga gibubo sa kompanya. Ani ang report. Anak karon sa botan sa NBI 7, kini mga kinarton nga ilang nasakmit gikan sa Kapa sa lungsod sa Compostela. Gikatakda kining susihon pa sa ahensya apan posibleng mga dokumento kalabot sa mga miyembro sa grupo o sa operasyon ini. Nakuha kini atol sa pagpangrunda gahapong adlaw apan wa na inaabtan nga mga staff ang mga sakop sa NBI. Ang naasoy operasyon gibasubay sa search warrant nga gi-issue sa korte. Ito sa amin implementation ng search warrant. We will make a return sa Manila. Ang mag-i-initiate ng kaso nito is yung NBI o NBI in SEC ng Manila. So doon na itong filing nito. Samtang itugan sa NBI Director nga nakanawat sila letter complaint kaniadto kalabot sa Kapa. Apan wa pay detalye kung unsay sulod sa reklamo. Suma sa NBI nga simultaneous raid ang gibatuman kagabong adlaw sa tanang dapit, Lukop Dason. Iusa ra usab ang pag-file og kaso batok sa mga nagpasiugdas sa ginganlan nila nga scam. Sabi nga ni Presidente, baski yung Central Bank ay hindi kaya magbigay ng ganong kataas na interes. Kasi ang mga commercial bank natin, ang pinakamataas is 3% per annum pa yon. Ito 30% per month. Talagang may entice yung tao pero talagang medyo talagang sa investment scam. Gitambagan usab sa NBI mga posibleng na biktima sa Kapa nga moduso og kaso batok nini aron mabawi ang ilahang gibubong donasyon. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.